Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Matag tuig moadto si Jesus sa Jerusalem ang mga ginikanan ni Jesus aron pagsaulog sa pangilin sa pagsaylo. Sa 12 na katuig ni Jesus, nangadto sila sa pangilin ingon sa naandan. Sa pagkatapos sa mga adlaw sa pangilin na mauli sila, apan nagpabilin sa Jerusalem ang bata nga si Jesus. Wala mahibalo niini ang iyang mga ginikanan. Nagtuo sila nga nahiuban si Jesus sa panon, ug sa nakalakat na sila usa ka adlaw, gipangita nila siya didto sa ilang mga paryente ug mga higala. Apan wala siya nila hikaplagi, busa mibalik sila sa Jerusalem sa pagpangita kaniya. Sa 3 ka adlaw hikaplaga nila siya didto sa templo, naglingkod uban sa mga magtutudlo, namati kanila og nangutana. Ang tanan nga nakadungog kaniya nahibulong sa iyang maalamong mga tubag. Nahibulong ang iyang mga ginikanan sa pagkakita nila kaniya, ug miingon ang iyang inahan kaniya, "Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Ako ug ang imong amahan nabalaka pag-ayo nga nangita kanimo." Mitubag siya, "Nganong nangita pa man kamo kanako? Wala ba kamo masayod nga kinahanglang anhi gayud ako sa balay sa akong amahan?" Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. Mipauli si Jesus sa Nazaret uban kanila ug nagmasinugtanon siya kanila. Kining tanan gitipigan sa iyang inahan sulod sa iyang kasing-kasing. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Gipanagna sa atong unang pagbasa nga niingon diri, mahimong bantugan ang ilang kaliwatan sa tibuok kalibutan ug ang tanan nga makakita kanila muila nga sila katawhan nga gipanalanginan sa Ginoo. Nya kini natuman ni diha sa kinabuhi sa atong Manunubos ug hangtod kita karon. Gilingay mong tupad ing na bantugan ba kang? Bantugan ka? Ah. Kay mahimo man kunong bantugan og tinuod gyud ang mga kaliwat ni Jesus, ang nagsunod ni Jesus, sama ni San Vicente Ferrer, labi na gyud sa Mahal nga Birhen, labi na gyud ni San Jose, nahimo gyud nga mga bantugan ug hangtod na gini sa wa nay katapusan. Nga karon, unsaon man nato paghimo niini aron mahimo tang bantugan? Kinahanglan ang atong kasing-kasing kanunayng limpyo. Mao na si Maria, putli ang iyang kasing-kasing, ang mga santos, putli sad ang ilang kasing-kasing, mao nang nahimo silang bantugan. Kinsa maning putli o kasing-kasing, mga igsuon? Kanang wa bitaw magpuyo ang sala sa atong kasing-kasing. O kanus-a man ang sala dili mo puyo basta magsige ta og higugma sa Ginoo, magsige tag higugma sa atong isigkatawo. Gilingian na sa imong tupad ing nasige kang higugma o panagsara. Ah. So, kanindot unta kung ang atong mga politicians kanunay maghigugmaay, pagkanindota ka, mahimo gitang bantugan nga nasod, unya muuswag pagyug maayo. Nga matod pa sa atong tubag sa Salmo, "Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunubos." Kay kung maghigugmaay na gud ta, mga igsuon, ang mahitabo gyud, ang atong mga panginahanglan masulbad. Kay ang akong dili makaya, makaya man nimo, imo sa kong tagaan. Ang dili sa nimo makaya, akong makaya, tagaan sad tika. Pagkadali ang masulbad sa atong mga problema. Pero karon nga muratag nag-iyahay, nagpinatyanay pag yung uban, pastilan, musamot kitag kaut-ot. Muna dinhi sa atong ebanghelyo, nakita nato ang kakabos ni Jose ug ni Maria. Unya bisan pa sa ilang kakabos, kamao gid silang mutudlo unsaon paghigugma ang Amahan. Og tungod sa ilang pagtudlo ni Hesus nga higugmaon gyud ang Amahan labaw sa tanan, si Hesus pagka 12 anyos nakahukom nga adto na siya mopuyo sa templo sa iyang Amahan nga langitnon. Karon ang mga 12 anyos nga mga bata, mga batanon, dili hapit mo simba eh. Lisod kayo. Anha magyampungad sa computer, anha sa cellphone. Ang gibuhat ni Maria og ni Jose, gasigig tudlo sa ilang anak, wa nila palitig cellphone. Aw, wa pa sa tingay cellphone atong panahon na. Wa sa nila palitig TV, wa pa sa tingay TV atong panahon na. Ambot, og naa pa baka. Basta wa nila tagai sa mga kalibutanon nga butang ang ila ang paghigugma sa Amahan. Mao na nga pagkahuman nila ditog simba sa pangilin, nagpabilin si Jesus. Nya pagkakaplag yung Maria, niingon dayon si Jesus, "Anhi magyud ko sa balay sa akong Amahan." Wa na lang sad nitingog si Maria ug si Jose kay ngano man sila man say nagtudlo ni Jesus nga maghigugma gyud kanunay sa Amahan. Ilain na sang lingi sa imong tupad, ingna imong mga anak nahigugmas Ginoo. Musta man? Asa man magpabilin inyong mga anak karon, sa computeran o sa templos Ginoo? Ah, panagsala kay ko. May gani kay dinis ato man ang blessingan ang mga bata, daghan kay mga bata manimba. Nag-anam na jud kadaghan atong blessingan. Kada bang maka-feel sila ba nga na-belong sila sa balay sa Ginoo. Nindot kaayo na. Nya mao ni ang atong challenge. Mao ni ang angay untang buhaton gyud sa mga ginikanan aron maputli ang kasing-kasing sa anak, maputli sad ang ilang kasing-kasing og makatabang sa pagpanindot sa atong katilingban. Kaya mga putli kasing-kasing, mga igsuon, mao ra sad ang makatubos, makaluwas sa atong katilingban. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, magampo kita ngadto sa Dios nga nahigugma kanato pag-ayo ug malaumon kitang moingon, "Amahan, kaluy-i kami." Amahan, kaluy-i kami. Nga ang simbahan magbansay sa pagpaubos ni Maria diha sa iyang pagkaandam sa pag-alagad sa Dios ug sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga si Kristo makakaplag ug maabi-abihong puloy-anan diha sa mga kasing-kasing sa katawhan, sama nga nakakaplag siya og maayong pagkaandam nga luna diha kang Maria, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluoyi kami. Nga ang matuod nga diwa sa pagampo halawom nga makatuhop sa mga kasing-kasing sa katawhan, sa ingon makabati sila sa singgit sa mga kabos, sama nga bug-os kining nakatuhop sa putling kasing-kasing ni Maria, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluoyi kami. Nga sila nga nasakit sa hunahuna ug sa lawas makakaplag og kaayuhan ug kalipay pinaagi sa gamhanang pangama ni Maria, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluoyi kami.